mahal na mong tanan. Bukid nun dagaya sa gasa sa kahitasan. Ang 7 ka tribo malipayong nag-amuma sa lalawigan nga tugob sa langit nun nga gasa. Ang talaan dighiga unon umayam nun matig salog manubo bukid nun og tigwahanon. Sila ang bahandi diris lalawigan nagpalambo nagmahal sa kinaiyahan. Tinuig nga magtapok ang katawhan pasalamat pag sa ulog sa kaamulan. Dapit nga makamingaw ang amo ang lalawigan gihandom sa katawhan bisag asapay maabtan. Kahap sayog kalinaw maoy amo ang gihuptan gugma gipalabaw kalipay ang natagamtaman. Taga bukid mi mapasigar buhon sa atong nasud nagtaga na og pagkaon kalipay namo og